Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Ang patay lawas yung mga anak ang atimana. Dila, dila mo na Manoy, mga pasubo na ko para sa imong anak. Hoy! Ongo! Patabahuman! Ha? Timanina ang umuha ka! Timanina! Timani! Naunsa man tong tawana? Nagbahad naman hinuon. Ato nung sabto na bay. Ingon ana mo ginang nakas kaguol. Unya, di ni mo madawat ang nahitabo. Mangita mo gid kag kapasanginan. Bitasap na. Ay, luya taon sa bata eh. Johnny! Ah, Kuyawan ako ganina. Oy, abin akong lupigon ka sa away atong manoy. miss ka ng milchi to yung nga mo no? Ay lang idulit ng sa kong naong ang imong cellphone. Ay, sorry. Excited lang kay ko. Kalma lang, day. Hapit na mahusos ang imong purol sa mga ka-excited, oh. Mao ba? Okay lang. Nag-short man sad ko. Aw. Johnny, bilibagin ako ni mo, uy. Nakalikay kasi ang kumo o niya imo pag siya natukmod. Parehas makas artista nga, kartisyan nga si Steven Seagal. Tanawang bata, gidana. Masunod ako nila. Mas importante ka kay ikaw mo pasinglan sa amahan sa bata nga. Mo'y may balbal siyang anak. Unsa man na imong video? Imo na i-upload? Oo, kung masagot mo. Wala, nakay-viral na nako ana. Nga naman. Imo mo kong interview ron. Nalimot ka? Tagsa kagatos baya ang akong oras kung interviewon ko. Ay, kabala ka. Mubayad ko. Mikmik. Ikikwenta sa oras sa among panagsulti, ha? Sige. 150 na imong bayranan, ha? Tingbo na ako bayad. Di mahimo. Bayadaan. Aha? Ay, kaalimuot ba? Ang tiya, nanirado mo tas tanang bintana din sa kumbay. Ay, wala tingali mo anhi din oy. Hindi lang tamo kumbiyansa tiya eh. Pero, Puldo, tinuod ka ang ilang giingon nga gibalbal ang bata nga gilabay sa minteryo. Ambot lang ka ha? Karon pa man may tabo nga doon nagibalbal. Sa una nga buhi pas lolo, may gibalbal. Puldo, tinuod ka nga namatay si Papa Pilo. Nagduda ka nga wa tiya? Ay kahibulungan manggod kayo ni balita nga dunay bata nga gibalbal. Bitaw sab no? Ay wara ba tumaimbal sa mar si Papa? Tuod no? Kang kinsa mo tong pagbuot nga di imbal sa mahon si Lolo Pilo? Kuan, iya tong panugon nga dili siya magpaimbal sa mar. Tinuod ka tiya? Ay ulaki, tinaw pa sa una-una ang iyang tingog. Alicia. Papa, ngano, mukaon ka og lukaw? Wala'y kapuslanan kung makaon pa ko. Hapit na ang akong oras. Unsa man na imong tuyo pa? Kung mamatay na ko, ayaw ko ipahipan sa mar. Ay, ngano man ka? Basta, tumana lang ang akong gusto. Ayaw ko ipaimbal sa mar. Mauna ang kanunay niyang gipalik-balik og hangyo nako. Nga dili siya imbal sa mahon. Tiya, ganun di man siya magpaimbal sa mar. Ay, wa gani ko masayod. Pero ngano gyud ka no? Hala ka tiya. Basinog nabuhi si Lolo. Ug mao'y na malbal. Paghilom diha Puldo, pakuyawan man sa tanibo. Bitaw siya. Kaya nung wa man siya magpaimbal sa mar.
Nabuhi gitingali si Lolo. Pa, ikaw na! Lolo? Ayaw ito pag-adlog na mo, Lo. Itong nairing. Pa, ikaw ba na pa? Ayaw intaw mig hadlok ka pa ha. Si Johnny man ang midawat sa imong giwara-wara. Siya lay hadlok ka pa. Pa. Lolo. Oh, nanang imong kitas interview. Tumata. Ganahan yun si Milchi da nga magtuki-tuki bahin na ng ungo-ungo, no? Oo. Mao man ang mga vlogger, abay. Bisan unsa na lang ang suwaton. Ang ako lang, bay ba? Kung mutuo na gid ang mga tao nga ungo ka. Aw. Unsa naman? Kung ungo naman ko para sa uban, bahala sila. Mayo noon, nga sikat na ko. Ay, baga gini mo eh. Huwag ka mahadlok nga gukdon kas mga tao. Anong gukton man ko nila nga, wa mo ko'y gibuhat nga dawtan. Oh, hinuon. Pero basig masuko gyud ang uban nimo ba? Kay gidungog na ra ba gyud nga kaliwat mo og ungo. Unya, unsaon naman lang kun dunay mangisog og sunugon ning imong payag. Unsa? Johnny! Johnny! Unsa na? Ano? Tingog ni Tia Alicia og Leopoldo. Ala, Johnny! ngano man doon sila? Tia! Leopoldo! Oh! Pasudlain ako! Ha? Pasudla ko! Uy, nga mo. Pasudla ko! Gaw. Tubig. Tubig. Oo, nay tubig, nay tubig sa lamisa. Oh, diot. Oh, nasa baso. Inom. Ikaw, Tia. Bebe, ako sad be. Sa may nahitabo ninyo eh. Tia, go! Nga nung nadagan man mo pa ikaw dinis ang mupayag. No. Nagdugo lagi na imong tuhod ng Alicia. Ay, nadagba ko. Agoy, mura man kong mamatay sa kakutas. Ay! Nga no, di mo? Kung sa inyong gikahadlukan? Si Lolo Pilo. Unsa? Anong nahadlok mo lolo? Ay, Johnny, sepulturero mangyod ka. Kinahanglang atong matanaw ang lubong ni Papa Pilo. Nga naman? Basin og nabuhi siya. O niya mo inamalbal sa bata ang gilabay sa sementeryo. Unsa? Tiya, oy! Ay nga no, may katawa man ka. May katawanan ba sa akong gisulti? Oo, nagad. Nga nung mo na nasusi yung uy nga, nabuhi si lolo. Bitaw lang. Paas sa danin yung huna-huna nang uy. Ungo-ungo naman yun na nang. Ayun sa pamandayo na huna ni mo ining nahitabo karon sa sementeryo, ha? Dili day ni ungo-ungo. Aw, tuod sab no? Pero nga nung laging nagduda man mo nga nabuhi si lolo. Tungod kay wa siya magpaimbalsamar. Unya, so may problema na. Mao man niyang gusto, di ba? Sukad ba sa una? Nanogon sab din si Lolo ni mo dyan eh. Oy. Unsa may iyang gisulti? Ingon ini ay. Apo ko. Johnny. Nga no, lo? Hapit na magyug ko. Mamatay no. Hello. Kaya ba kang mamatay, lo, oy? Lupigon pa ni mo ang imong mga barkadas imnanan. Hapit na lagi ko mamatay. Pero, mula nga pa ka sa syudad. Pero, sa di pagkamulan ka, timati ni ako isulti ni mo. Oo, sa mana, lo? Kung mamatay ko, ayaw ko ninyo imbasamaha. Ha? Nga naman? Aron tibuok ko nga mubangon kikan sa akong lubnganan. Unsa? Maon ang gisulti ni Papa? Gusto siya gatibuok siyang mubangon? O, tiya. Ano? Tiya, may bangon lagi tingali si Lolo. Siya kitingali may balbal sa bata, tiya. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!